Ako si Dadong, ginaingon, bisan unsa pa nimo kagwapo ug kadagan sa mga babae nga maibog nimo, pero do na gyud higayon nga ikaw ang biyaan og babae. Nga ikaw pa gyud unta ang dako ug gugma nga siya ang imong madayon. Mao ning nitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Lusot na dong! Ang bola na yun! Lusot na dong! Isuot na dong! Stop! Shot ang bula! Oh. Shot na dadong! Daog yun naman dong na, ha? Ikaw mo iro. Ay, iro naman, iro. Iro. Kay kunwa pa, ay pildi, taoy. Og si Rika bay, klaro kay nga musugot ni nako bay kung pamisitahan ako niyon niya bay. Inibaw naman siya nga buwag na sa kong uyab bay. Sige. Pabida pa kayo, bida na. Aron pirat-pirat yung mata na maigwa na yung mong alho. Dini ka na, kaya ako siya nga duulo na. Sige. Ayan, amigo na ko eh. Wapo man siguro. Nya, may duwag basket. Bida. Sayang lang mga babae nga. Di matilawan niya. Ay, dili man tunayon ba dadong ng matilawan po niya. Sayang sa mga babae matilawan po niya eh. Ego rin yun na niyang tilawan. Ha? O lagi, dayri ka, mamisita ako nimo karong gabi ha. Opa, paabot ko ni mo karong gabi, ha? Uday, makalaom ka day og maglaom sa goday nga madawat ko ang kadaugan sa gugmarong gabi na. Basta mo dayon kag atos amo karong gabi, makalaom gid ka. Dili ka mapakya sa imong tinguha, dadong. Puti nga ko ni mo do. Asa naman ang guwing ni mo ron? Asa mag-date ha? Siya mong uyab? Milagro sabda nga mag-date mo og gabi ing dako. Di ron. Di ko ron makig-date sa uyab pa kay walang ko uyab, buwag naman mi. Oh, usa? Buwag na mong Ilsa? Ay buwag no oy. Uy. Tagbaw naman ko niya. Ang isang gilikayan oy. Di man musugot nga buwagan. Mo nga, ako na lang gilikayan. Hoy, ikaw no, dadong. Nagsige ka lang uyab no? Is-ilis si uyab. Kadto ba no? Kadto ba si Juan Ilsa? Buutan ba ito ba yan ha? Mao ginunta to'y gusto na ko nga imong masawa. Huh? Wa pa na sa kong bukabularyo pa oy, ang pagsuot sa kinabuhi Kabularyo. minyo oy. Dadong! Sige day Rika. Sugtan ako day. Dadong ang tinuoy. Dugay naman ko nga nakagusto sa nimo. O sa nga sayod ko nga wa na mo ni Elsa. Nalipay kay ko, pero... Pero unsa man day, ha? Kung moabot ang hikayon nga pulan ka na ako, di ka ko nimo ipariha lang sa ubang babae nga imong gibuhian og nangita ka sa duglain. Day. Di na lagi ko mangita og lain day. Promise. Sige na. Sugtan ako day Rika. Sige, gisugot ta ka. Gidawat ko na imong gugma, dadong. Yes! Salamat kay day Rika ha. Bugat na sad ni. Klaro ba kayo nga virgin kay ni? Sige day ha. Muli na ko day og salamat kayo nga gisugot na ko nimo. Salamat sa tangan ni anhigit ka. Og happy kaayo ko nga uyab na kita, dadong. Kung anday pa, unsa ko sa ang inyong duwa para sa barangay. Ugma sa buntag day, mga alas 9 sa buntag. Humano niya sa among duwa, magkuyog niya ta, mag-date ta. Oo ba? Mahal ta ka, busa. Malipay ko kung ikaw nga kung ikauban, bisag asa. Nidaog nasad mo sa basket na ganina, o ikaw gihapon ang hero sa inyong team. Bitaw, og nalipay sa ko. Boss. Yan ka, boss. Ni anak ko na ta. Niya na taday. Miyo nung naggisakit nag-taxi, nining motel. Ayaw, di ma. Sige mo lang kung biyaan na, kung makuha na ko ni mo. Uy, dili lagi uy. Taxi driver. Diarang plate na mo. Tama day.
naninindot sa mga wapakasulang lips to lips na tapis na lips na. Sastan ko. Tapos na ko, Bill. I love you, Dadong. Inom. Gihabyuti mo ako. Duha nila eh. Gihapo na ni mo. Diara ka. Oh, kalabi. Imong ikulit na mo. Pasal mo na pa. Gibuhay ka mo sa iyo. Ato ni kuan sa imo. Ato ni kuan sa imo. Dadong po kasi dili marang nang imuha sa kuha. Maarang na gini. Kutong na. Dali. Inayo. Inayo ni. Basta. Tulit lang tayo. Yeah. Oh. Labitas yun. Inaya. Di ba ito naman gagot na? Ay. Dadong. Suna. Sa? Pida. Gusto kami nyo? Siri kayo mong pagkasaon. Oh, bay. Oh, munda na og duwa sa basketball, bay. Manarbahon lang ko, bay, para makatigong kong kwarta ba alang sa mong kasalo niya ni Rika. Lagi. May tag sikat ka, no? Mao. Kinabasket ba yung maya kwarta niya. Tagsar kita kuwaon taon ng special game ba sa? Tagsar ka, no? Mao lagi. Sige ta nga, maayo mo duwa og basket. Dagan ta og chicks nga fans ba. Oh. Pero sa ako rang amahan ko magsalig og kwarta. Paita. Ano man? Paan sa ni mo makan? Oo. Siya, may muhat ang kwarta. Oo, ba? Mao, di arta magsalig. Bida, sige. Mas mayong minyo na kayo. Pundo na ka. At last na ninyo ka nagyoda. Ako rin bahala nga mangita og paagi nga makasuod ka og trabaho. Doon ako'y nagkakaila nga masangpit o makasuod ka trabaho. Salamat kay pa. Og karong gabi mamisita kong Rika. Magsabot mi kung kanus ako mamay. Okay. Oh. Okay. Okay, magkaka nga magpakasal mi sa magpakasal mi ni Rika. Oh. Ikaw mo gasto, ha? Okay kayo. Ano nung? Ako'y gasto. Kita na lang kung duha. Gusto na po ko nga makakita ka po eh. Busa, nalipay ko. Nga nakahunaw-una ka na gusto pagminyo. Nalipay kay ko, Dadong. Usa? Si Rika? Nagigtaban sa unan niyang sa iyang unang hinigugma? Uy! O kana dong Dadong. Ang tinuod, wa sila magbuwag sa iyang uyab sa una. Mao nga sa dihang nagkita sila, nagkasabot sila nga sila ang magtaban sa layong dapit. Oh, pero ma'am, may nahitabo naman namo ni Rika. O gani, ako'y nakauna sa iyang pagkababae. Putli siya nga ako nakuha. Oh, usawa pa siya makiktaban sa iyang uyab dong, iya mang gisultihan nga dili na siya putli. Apan, tako magkugman niya iyang uyab. Wa niya panumbalinga nga nakuha na slain si Rika. Sakitan niya gibuhat na ako eh. Karon unta nga nakat-on ako sa pagigugma og babae. Mao na may noon nga akong gidangata noon. Paita! Paita pa eh. Ako man untang nakauna niya, pero dili ako ang iyang gipili. Mao na pag-aingnon, Dadong. Ga dili sa tanang higayon nga tanang rasuna, nga butanga nga mupilit nimo ang babae. Kana kay dili ka ang iyang gipili, nagpasabot lang na. Nga mas dako ang iyang gugma sa iyang unang uyab. Kay nimo. Paita eh. Gikan karon pa. Di na ako magbinuog babae. Ayaw, di ma. Maunay akong panguyaban karon ang babae nga gusto ko nga pakaslan ginako. Kana, wala buhata. Dili ka maglisod o papangitaglain, anak. Pabutan na lang sa sunod nga ang babae nga imong naagi na manuktok ka na sa imong kasing-kasing. Pabuta lang na. Pabuta lang yun. Dadong, mo itambag ko nimo. Pabuta lang yun. Wagi ko magdahom nga mas gipili pa ni Rika ang una niyang uyab kay nako. Nga ako manunta ang nakauna niya.
Sa pagkakaroon, nagpaabot na lang ko nga dunay laing babae nga manuktok pag-usab sa akong kasing-kasing. Bago ito makasama ang kaagindadong dinhining tulumanon. What's the style? Nagpaabot na lang style. Follow for more drama.